Pa, ni anak ko pa. Pa. Teresa. Pa. Ikaw ka na, Teresa. O pa, ako ni. Anak ko. Pasaylo ako, anak. Pa. Pasaylo ako sa kong ihimo kaniadto. Pa, ikalimti na to. Ang importante pa nga, niya kapag ihapon, nakita ta ka, nahikaw. Anak, gibasulan ko ang tanan, anak. Kung ginaot ngayon mo ko mapasaylo. Pilabi na karon. Ga ako na pamati nga. Murag di na ko magtugay na nitilibutan. Pa, ayaw magsultian. Patambatan ta ka pa. Bisan og ingon ni ato. Ang imong ituhat na ako, pero sa gihapon amahan ko ikaw. Dili pwedeng talikdan ta ka pa. Salamat, anak. Paagi mahal ta ka. Salamat, anak. Tambalan na ito ng imong sakit. Salamat. Salamat ka bisan pa man sa akong kangilan kabatasan gipakita ka ni Antonio mo. Pero niya ka gihapon. Salamat. Salamat yun, anak.